Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Gisaulog sa simbahan karon ang piyesta sa usa sa unang mga apostoles ni Kristo nga mao si San Andres Apostol. Igsuon ni siya ni kinsa may igsuon ani? Si San Pedro or si Simon. Niya karon sa ato din sa Pilipinas ato sang gisaulog ang mao baron Bonifacio de. Oh. So si Andres Bonifacio liwat sa to siyang San Andres. So pinaalmanake gitong ilang ngan. Kay bawo mo pilay edad ni Andres Bonifacio sa dihang namatay siya, isip martir sa atong nasod. I-research na ninyo, naara na sa internet. Mga igsuon, uban ni San Andres Apostol, atong ipadayon sa pag-ampo nga mahunong naning pandemic, o mag-ampo sadta sa ato mga benefactors and donors nga padayong nagtabang nato sa ato dinhing mga proyekto sa atong simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuos Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. Nangamuyo kami kanimo o Ginoo, nga maingon nga si San Andres imong apostol nagtudlo ug nagdumala sa imong simbahan, mga liya unta siya nga way hunong alang kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo ug sa kinasingkasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Kay gituman kita sa Dios ug maluwas kita kay gipahayag man nato kini. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang nagtuo kaniya dili gayud magmahay. Ang nanghingis sa tanan, sanglit wala may kalainan sa mga Hudiyo o sa dili Hudiyo. Ang Diyos mao'y Ginoo sa tanan o manalangin sa tanan nga magsangpit kaniya. Sumala sa kasulatan, ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Apan unsaon man nila pagsangpit kaniya, kung wala sila mutuo o unsaon man nila pagtuo, kung wala nila higdunggi ang mensahe. O unsaon man nila pagkadungog, kung wala kini iwali.
o unsaon man pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magwawali. Sumala sa kasulatan, pagkatabong sa mga tiil ni atong nagwali sa maayong balita. Apan, wala mo dawat ang tanan sa maayong balita. Si Isaias miingon, Ginoo, kinsay nituo sa among giwali? Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe o ang mensahe nagikan sa pagwali kang Kristo. Apan mangutana ako, tinuod ba nga wala sila makadungog sa mensahe? Nakadungog sila sumalang sa kasulatan. Milanog sa tibok kalibutan ang ilang tingog, niabot sa mga utlanan sa kalibutan ang ilang mga pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang ilang mensahe migulalata sa tibuok kalibutan. Ang ilang mensahe migulalata sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagpadayag sa himaya sa Dios, ug ang kahitasan nagsangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang adlaw nagsulti ngadto sa sunod adlaw. Ang gabi nagapahibalo ngadto sa sunod gabi. Ang ilang mensahe migulalata sa tibuok kalibutan. Walay usa ka pulong ni usa ka pakigsulti, kansang tingog wala madungog. Lata sa tibuok yuta, milanog ang ilang tingog. Ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan, miabot ang ilang mensahe. Ang ilang mensahe migulalata sa tibuok kalibutan. Prepare the way of the Lord, make straight his paths. All flesh shall see the salvation of God. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuon nga mananagat, si Simon nga ginganlag Pedro
og si Andres nga iyang igsuon nga namukot. Si Jesus miingon kanila, kuyog kamo kanako og tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Diha-diha ibiyaan nila ang ilang mga pukot og mikuyog kaniya. Mipadayon siya paglakaw og nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan uban sa ilang amahan, nagpuna sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus ug diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan ug mikuyog sila kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nahimong bantugan si San Andres Apostol dili tungod sa iyang pagkadato o sa iyang pagka-professional, sa iyang mga degrees nga nakabot. Tungod lang kini sa iyang pagsunod ni Jesus. Si Andres Bonifacio, usama na sa mga heroes nato nga gideclared, gihimo sa na siyang patron sa atong mga katubang mga mga NPA, maunay ilang kuan nga armed struggle. Niya namatay ni siya sa akong gibasa dito sa internet, mga 33 ang edad. 33 kay kanang kuan ba sa gubat. So mura siya edad ni Jesus, 33 sad namatay. Unsa mo say nas iyang kasing-kasing, mao gihapon ang pagbiya sa iyang personal nga kanini ang mga comfort, sa iyang personal nga wealth aron moalagad sa katawhan nga Pilipinhon sigon sa kausa nga iyang gipili. Sila si San Andres ni kuyog ni Jesus. Maglibog tano kanang bitang mga tao nga mobiya kas imong balay, sa imong ginikanan, sa imong pamilya aron maglakaw-lakaw nga wa nay kwarta, way trabaho. Maka-imagine mo ana, ganahan mo anang kinabuhian? Ha? Di mo ganahan? Oh, mga anti-Christ day mo. Kana bang ganahan jud kay tanong nga naatay balay, naatay yuta, stable ta financially, mo normal no? Unya imong tanang mga anak, ma-professional gyud, nya makatrabaho pod, mas stable. Kana mo'y atong gitawag og ideal life. Pero ang tinuod gid ay nga ideal life, kana gid ay stable ang atong relasyon sa Ginoo. Kay daghan man kay diha nga dagko kay balay, nindot kayog mga degrees, pero way maayong relasyon sa Ginoo. Nya kay wa may maayong relasyon sa Ginoo, ang ilas ang relasyon silang isig katao, guba sad. Daghan kay mga lawyers, ang kontra nila ilaras ang igsuon. No? Daghan kay mga dato, hapit na magpinatyanay sa ilaras ang kaugalingong igsuon. Daghan kay mga dagkog balay, pero maglalis lang sa kural nga ilang gihimo. Oh, kanang sagbot sa tanom sa pikas koral niya, moumbaw nga tos koral niya, mga hog nga tos pikas, magyaw-yaw dito sa pikas, magyaw-yaw. Kana gagmay ra gyud kay na sagbot ana. Kay di gid niya patungtungan sa hugaw sa iyang silingan ang iyang nataran. Mao na siya. Ang mga kanal magkabuang og agi asa agi kay imbes katong normal nga agianan, butangan naman og koral, alihan naman. Nya mingon asa naman ni agi among tubig sa bahala mo diha. Nganong pagion man adres among yuta. May kay ipanglubong si yuta ni mga tawhana. Unya bitag mamatay,
Moabot man nga tos bahak, moabot nga to gapataka naman lang pa nga manungtong pa dito atong tuang tagas na kayo tungtunganan. Yang dia taos ubos kabugat na ba ani ikapito naman mo diha ako di akos ubos. Wa na ni reklamo dito sa bahak ko. Mahalag moabot nag 7 story. Mao na. Nya maghuwat kitag mamatay. Una pa ta mahimong mapaubsanon, una pa ta mahimong musugot nga mobiya sa tanan. Ayaw. Samtang buhi pa ka, samtang batanon pa, biya na. Unya sunod ni Kristo. Ug mao ni ang gihisgutan diri sa unang pagbasa ni sa tingin naghisgot ato. Sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Matod pa niya diri kinsa may makaluwas nato. Way lain si Kristo. Hudiyo o dili Hudiyo, usa ra gyud makaluwas si Kristo. Nya kanang imong kwarta makaluwas na dili. Makaimpas hinuna nimo. Tanawa isipa ang imong kwarta nga mao imong kaluwasan. Di ba magkusmod gyud na imong naong. Pirmi gyud kang kuyawan. Pirmi kang insecure. Tinuod dili. Oy, magluos na lang kag ihapan ang imong kwarta, mawadag 20 pesos, luos lang kag pamasangil, siging pamasangil. Hasta ang mga anak malatusan na lang pamasangil. Kamo gigakuha dinhi, kisa may laing mo kuha dinhi. Anong nawa man tong 20 diri? 20 pesos. Ang anak gilatusag balik 2,000. 2,000 lang kasakit sa anak ko Nya kanang atong pagkahimulag gikan ni Kristo mausad na siya ang tuburan sa atong mga kasakit o kalaglagan. Mao na si San Andres, sila San Pedro, San Juan, nahimo gini silang mga modelo ubang mga apostoles ug mga santos nga nagsunod nila unsaon paghatag og kaning gitawag natog kaluwasan ang mga tao. Unsaon man isangyaw ang pagtuo diha ni Kristo. Mo na ingon San Pablo diri, kinsa may maluwas kadto ra sang naduol ni Kristo. Kinsa man say naduol ni Kristo kadto ra sang nituo niya. Kinsa man say mutuo kun wa sila kabati sa mensahe. Kinsa man say mohatag og mensahe kun wa sa kunoy gipadala. Nya kinsa man say ipadala kun wa say mosugot. Nya kamo mosugot mo nga pabiyaon mo sa inyong balay. Mosugot mo nga ang inyong amahan, inyong inahan, biyaan. Tanawa. Duko. Muduko manuon. Unya. Unsaon pagkaluwas sa atong isig katao nga di man sa dita manugot. Muna ingon Ginoo, sige man kong tawag, sige man kong tawag. Pero wa man kayo'y manugot. Wa may mutuo sa akong mensahe. Mo itong ingon sa propeta Isaías, kinsa may mutuo sa among mensahe? Nakadungog, sigig simba, kada adlaw. Pero di gyud kabiya. Yung nagingos Ginoo, biyain na, kay babag na sa atong relasyon. Timing bitaw tingali no kining bang-o natong slots karon. Kani bang 1,000 slots para na sa atong 3 million na projects phase 2. Ang title ani nga atong slots karon nga 1,000 ka buok nya tag 3,000 kada slot. Faith and power slots. Faith and power. Pasabot og mopalit ka ani imo gyud gibiyaan ang imong kwarta. Wa na kay huna-hunaonon. Pero tagaan kas Ginoo dako kay mahandi kanang gitawag og faith and power. Actually, magkuyog ra ni sila. Unsa may mahitabo kung naa kay faith, unsa man nga wealth ang faith, ang pagtuo. Ang pagtuo makawagtang Dios kahadlok. Makawagtang sa kabalaka. Gisayunan ka na makapalit ka kag tag 1 million na ka-relax
Nga daghan man kay dihang mga milyonaryo o mga bilyonaryo ratulon kay tanan. Hadlok sa COVID. Hadlok is COVID. Dili makasagdan ang ilang binilyon aron tagaan sila kalinaw in front of coronavirus. Pero tanawa lang ga puyo lang sa sidewalk. Nawa. Imbitaron pang COVID. Are. Manglingkod ta. May nidini kay wa mi pamahaw. Kanon ka namong kubira ka. Uy, ang COVID boy bulikay manaka ato mga balay nga sirado. Kato bita mga balay nga air condition sa mas balay pare. Adto dito mo saka. Katong mga disakyanan, kana bang sigig sakay ana mga sakyanan nga SUV ba? Mo to is gokuros COVID. Ganahan man COVID o kanang aircon. Aircon ba? Pero kaning galakaw nas dahan na porti ng pagtumas now. Uy, ang COVID mulikay. Anya, motoo ka nga mo na solutions COVID kanang naang imong pagka lakaw-lakaw lang desdahan kanang wa kay aircon. Ay ipamaligya na ng inyong balay. Biyain na. Diba? Anya ang halin ihatag na resimbahan. I-donate 1,000 slots. Siyalog, di mauman ka na niya mga sakyanan nga SUV, baligya lang na. Niya ang halin, ihatag na niya, maglakaw na lang mo. Ana, awa lagi COVID. Tuo mo na, dili. Wagi mo to. Pero si Andres, si Pedro, sila si Juan, kisa to ko si Santiago, oy, gibiyaan, oy. Ang ilang panginabuhi, ilang gibiyaan, kay misunod sila ni Jesus. Kinsa si Jesus para nila, dili lang panginabuhi si Jesus, kung dili, siya mismo ang kinabuhi. Muna nga ningon si Jesus, I am the way, the truth, and life. Biyaan ko ning panginabuhi, biyaan ko ning security sa akong kinabuhi, kay mukuyog ko sa tuburan o tag-iya sa akong kinabuhi. Pagkanindot na desisyon, kuyog magani kas imong uyab, biyaan magani mo imong mamagpapa, nagitawag ra nimong imong uyab og kalipay sa akong kinabuhi. Pero di na mo naghatag nimong kinabuhi, punano ng imong kinabuhi, paburoton pa ng tiya ni mo ana. Nya ni guman biyaan ra ka. Nya mingon ka, where you na? Nya mingon sa siya, mingon na ng cellphone ni Baos, cannot be reached at this time. Out of coverage area. Mga buangon kinastanan. Biya magani ka. Magkabuang magipangita imong gidikanan imong hain na kanto kuyog sa uyang. Sakay itong motor nga wa say registration. Nga ang gasakay wa say lisensya. Jesus, masakyan ka na, wa registration sa marriage, wa say lisensya. Na, burot pa ka. Nya, nanong mukuyog ka na? Nya di na hinong ka mukuyog ni Kristo. Nga maugit tag-iyas kinabuhi, maugit tighatag o kinabuhi, o kaluwasan sa kinabuhi. Na siya. Karon dinis atong simbahan, daghan kay naghatag o kinabuhi nato. Gahapon, mo tingali ning mura ko gi-sipon kay hapit ko ito, imbis matulog tako kay siging misa munapon tako na daghang magsingtawag pa diyan na sa kay bisita, kay magpa-picture. Picture sa ko dasi ko pa-picture. Kada picture sa asam ni itonol pa rin ako dito sa opisina. Ay, lain na sa picture. Asam ni itonol pa rin dito sa opisina. Ako, gabi ha sa kong naong. Limsan na naman. Sige, limos pa-picture niya, limos. Pa-picture, limos. Pero sige, lagi yung nindutan na ning imong simbahan pa dire na kunti man gini akong simbahan. Kamu masay nakapanindot aning. Nga sa may hinungdan nga minindot po ning. Anong daghan man sa nidonate? Kay ako sa mismo naningkamot sa ko nga mo donate dinhi. Una, nung akong ginahon sa una, ang akong stipend sa ako sa i-donate dire. Imbis tagaan kong stipend para isuod sa bulsa, niya i-date sa Madrid. So, ako i-donate dire. Aron dili kay ta madisgrasya.
biyaan ko na lang na. Tanawa, di ba? Daghan kay ni donate. Mao sa nagibuhat nila ni Andres, hasta sa ni Andres Bonifacio. Nganong daghan man ni sunod karon sa iyang kausa hangtod karon. Tungod kay iya sa gidonate ang iyang kinabuhi para sa kaayuhan sa nasod. Dili ni siya sayon, pero mo ni ang pinakanindot. Dinhi dapita mulanog ang atong tingog ngadto sa tibuok kalibutan matod pa sa atong tubag sa Salmo. Ang ilang tingog, ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Si Pedro kalungsod, wa gito magyaw-yaw, wa gito magmensahe, pero ang iyang dugo nga miagas dito sa guwang mao'y naghimong mensahe sa tibuok kalibutan na minilyon ka mga tao ang mitambong sa iyang canonization of thanksgiving. Si Lorenzo Ruiz, wa gito magwali, pero ang ilang dugo na miagas dito sa Japan mo'y nakapahimong Lorenzo Ruiz na sikat kaayo sa tibuok kalibutan isip santo. Kamo, andam sad mong mahimong santo o santa? Sige, manindog ta katong andam. Mga igsuon, ato karong itugyan ang atong mga pangamuyo ngadto sa Dios sa pangama ni San Andres Apostol. Moingon kita, amahan, dungga, lamig. Alang sa mga Katoliko nga sakop sa Eastern Rites, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa panaghiusas sa mga nahabulag ng mga simbahang Orthodox, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataktan ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutkong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa kapahulayan sa tanang mga kalag sa atong mga mihalin ng mga igsuon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Amahan sa among pagpangandam sa pagsaulog sa pagkatao sa imong anak, hatagi kami sa mga grasyang among gikinahanglan diha sa pangama sa mga santos ilabi na ni San Andres Apostol, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan,
alang usab sa atong kapuslanan o tibok niyang santos nga simbahan. Itugot kanamo makagagahom nga Dios nga sa pangilin ni San Andres pinaagi niining mga gasa nga among gihalad makapahimuot unta kami kanimo tungod sa among gipakita ug mabuhi tungod sa among gidawat pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan mipasalamat kanimo, mipikas og bihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom ning misa karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro kalungsod, San Andres Apostol,
San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanhon mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunobos. Kay imo man ang gingharian, anggah umugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, panipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Hesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw, labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo, Amen. God of all places, present unseen, voice in our silence, song in our midst. We are young people, knowing unsure. Come, Lord Jesus, come. God of all dreaming, near and yet far, vision unheard of, wake up to rest. We are your presence, sent forth afraid. Come, Lord Jesus, come. God of all people, dust and the clay, breath of a new wind, pour in our hearts, light born of heaven, peace on the earth. Come, Lord Jesus, come. mag-ampo kita. O Ginoo, maglig-on unta kanamo ang pagkalawat subay sa panigingnan ni San Andres Apostol, dadon unta namo sa among lawas ang kamatayon ni Kristo aron madala namo ang iyang kinabuhi sa himaya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Diyos, among amahan, misampit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan. Maunta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi o mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan ining maong virus ug sa pagpakdam sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamahanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Lihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. O
Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalig-on sa pagtuo. Nato lang buhaton, mubiya lang kita sa atong kalibutanon nga mga attachments ug mosunod ni Hesus ang kinabuhi mismo. So, usbo na ko pagpahibalo nga available na ang atong bag-ong slots, 1,000 ka slots, tag 3,000 faith and power slots. Ato ning ibayad para sa atong pag-ilis sa atong main door, ang pagtao dinhi o katong rotating camera, ang pag-ilis aning atong altar with marble, ang pagpatitle o transfer sa name sa atong mga yuta dinhi, wa para ba ni matransfer sa archdiocese, ang pagpataod natong transformer, o ang pagpalit nato og bagong utility truck para sa ato mga bugat nga mga mga kargahonon dinhi. So kining tanan mo total og mga 3 million. So basin pa rin mahuman ni nato karong buwan na adide. Sunod buwan na pamlita mo Disyembre. Target nato mga month of December. Kaya ana o ana? Sige, ana kita. Ayaw mo pag ana-ana diya kay may impierno mo ana. Sa pahinomdom sa nako kini pagpangalawat kay namo ko'y nakita mi balik ngadto ba sa aisle. Ato gining praktison hangtod na ginis hangtod nga di kita mo balik og lakaw, musugat ba di ta musugat sa flow. Ayaw gyud pag counter flow kay dako nagbayad bisan ngadto Cebu City, pinaltihan ka ng counter flow. Kuan yun, sunod lang anang ato basta di lang kita mo counter flow ana gid ha. Dili sa ta maglabang-labang, kuan lang flow lang no, sunod lang tabay aron maabuhid ang disgrasya matod pa diha sa mga highway. Atong bendisyonan karon sa katapusang adlaw ang atong mga kalag nga gipahinungdan sa buwan sa Nobyembre. Wamahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw ta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo sa imong dakong kaluoy dawata ang among pag-ampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanusa magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo o sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Kaya mo ay pagkapalo pagkapalo kadan ang kanila. kanila hangtod sa Ang Ginoo manaa kaninyo manausap kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalal ang misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.